Padayon ta sa atoang wali o buluhaton mga igsoon. So ania nakita karon sa atong ikaduha nga bahin sa atoang serye, no? Nga naguluhan og snapshot scripture. So English nya Cebuano, no? Kay kini walay mao ni gingong walay katapusan nga matuoran sa pipila ka pulong. Kini snapshot sa ako nang gikaingon sa una mao ni ang kanang mga murabag picture lang kaga picture bitaw ka nya hunahuman dayon naada dayon na nakay picture. So mao ni mga katapusan walay katapusan kamatuoran sa pipila ka pulong. Kay mugbo ra ning ato ang paghisgutan mga igsoon unya mao ni naghatag gyud og kamatuoran ilabi na gyud sa atong kahimtang sa atong Kristohanon nga kinabuhi. So ani ana kita si ikaduha, no? Unya aning atong kahimtang karon maisundo na tay mga pangutana sa ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi, no? Sa atong panahon karon dili gyud malilong, no? Wala man gyud nato malilong ang mga panghitabo sa atong palibot. Salamat sa Ginoo. Wala ko magpasalamat sa Ginoo nga wa ta maapil. Nagpasalamat ta sa Ginoo nga naa ang kagubot didto sa layong dapit, nagpadayon ang gira, ang gubat, pero og kalamidad walay gipili apil ang tanan. Apan dili na sabton nato mga igsuon nga sa ako nag-ingon nagpasalamat nga wala ta maapil ana. Ang tanang kagubot kaguliyang moabot gina dinhis kalibutan tungod kay kining kalibutan nga atong gipuy-an dili ni ato ang puloy-anan. Mao ni atong temporaryo nga puloy-anan tungod kay ang atong tinud-anay gayod permanenteng puloy-anan tuwa sa langit. Kay nasayod ba mo nga matud pa sa pulong sa Biblia nga ang atong citizenship tuwa na sa langit, no? Na may Filipino kita mga Filipino citizen, na mga senior ikaduha na senior citizen, no? Ang ikatulo natong citizenship mao do nito sa langit. So mao na atong gihandom kanunay mga igsoon busa magpadayon ta sa ato ang pagkinabuhi diha sa ato ang pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Dios. Naagyod di nato kalikayan daghan mga balatian kalisod kasakit uban pa makapadismaya pag-ayo sa ato ang kahimtang sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, dili ba? Lain-lain lang ta og gipas-an mga igsoon na pakitantanan do na tay problema. Kay matud pa sa usa ka pinulungan nga ang wala kunoy problema katurang mga tao nga way problema, no? Mao to sila way problema. Naibalo na mo unsa ng mga tawhana, no? Yan ako i-mention. Mo sa gubang gihapon na tungod kay kining kalibutan na anaa tanan ang pagsulay, anaa tanan ang suliran, anaa ang mga kalisod nga ato gayong masagubang. Apan pinaagi nining ato ang paghisgutan karon, mahimutang usab kita nga mangutana ta sa atong kagalingon kung unsa may atong buhaton kung anaa ta niya ng kahimtang. Nga naata niya ng malisod nga kahimtang. Mubati ka ba kadlok? Mubati ka ba og kabalaka? O kapuyan ka na sa pagkinabuhi ning kalibutana? Dili na mawa nato mga igsoon kay bisan ako moabot gid ang panahon nga ako kapuyon ko. No? Dili kay tiguang na ko ha kapuyon ko. No? Di ang akong gipasabot, no? Defensive sa kayda. Di ang gipasabot ani nga ang kanang atong kahimtang dinhi sa kalibutan, atong paglakaw, ang atong mga suliran, ang atong mga kabug-aton, mao nay usahay makahatag nato kakapoy. No? Physically or spiritually, pero nasayod ba mo mga igsoon kun unsa ang bugtong tubag niya nang ato ang ingon niya nga kahimtang? Mao ra gayud ang pagsalig sa Ginoo. Salig sa Ginoo kini ang mga pulong nga gigamit sa kadaghanan sa mga tawo sa ilang pagmatuod kun giunsa nila. Kung giunsa nila paglabang ang mga malisod nga kahimtang sa ilang kinabuhi. Ug ilang nasinati nga ang Dios ana kanunay nag-uban o nagiya kanila pagsubay nga sila makasubay sa balaang dalan paingon sa Dios. So manang dili kita mawad-an og paglaom mga igsuon. Atong tan-aw ni ang mensahe karon nga atong pagahisgutan. Diin kini yano ra usab nga paggamit niining mga pulong ilabi na kun adunay usa nga anaa sa malisod nga kahimtang. Ang mga Kristohanon, ang mga magwawali, magtutudlo ug magtatambag nagamit usab niining maong bersikulo nga atong paghisgutan karon. Busa akong gihangyo manindog ta atong basahon usara ni adura ni ka verse
Dora ni ka bersikulo mga igsuon nga maghatag nato og mga pagtulunan nga mag-awas-awas og mapuno gyud ang atong kinabuhi niini. So atong basahon ang panultihon, Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa 6. Okay, atong dunganan pagbasa. Mubo ra ni kaayo mga igsuon. Versikulo 5 sa panultihon 3 nag-ingon, salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong mga dalan, ilha siya, ug siya magtulid sa imong agianan. Amen. Panalanginan sa Dios ang iyang balaan nga pulong, magampo ta. Amahan namo nga langitnon, salamat Ginoo una sa tanan, sa imong pagkadiyos sa among kinabuhi. Salamat sa imong hanggugma, salamat sa imong grasya, nga imong gibubo sa matag usa. Salamat Ginoo ni akong pribilehiyo nga imong gihatag kanamo nga sa makausa pa. Makapamati kami sa imong balaan nga pulong amo kining pagatun-an Ginoo, ug nagampo kami pinaagi sa imong balaang espiritu nga maghatag kanamo kaalam aron among masabtan ang imong mensahe nga ipadangat nining kapunon kanamo sa matag usa. Lord, nagampo kami Ginoo, Lord God, nga ang imong presensya magapuno nining maong dapit Ginoo Dios, nga mo isalig ang tanan Ginoo tungod kay ikaw man ang Dios nga kasaligan. Gamita lamang kini Ginoo ang imong alagad nga tigpamaba sa imong balaan nga pulong, ug nasayod ako Ginoo Dios nga ang imong pulong nga mugula sa kong gikan gayud kanimo, ug ang pulong nga gikan kanimo dili gayon mubalik nga kawang kun dili kini mo akumplisar gayud kun unsa man ang imong katuyuan sa matag usa. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. Okay, ang luha ni ato ang sermon mga igsoon mao ang pag-ila ug paghinalig sa Dios. Base sa ato ang gibasa mga igsoon nga panultihon 3:5-6, ang lintunganay nini mga igsoon mao ang ato ang pagsalig sa Dios. Ang lintunganay ani naghatag kanato nga kita dili mosalig sa ato ang kaugalingong salabutan, ug diin nga ang Dios nagaandam og butang nga angay ug alang sa atong kaayuhan kun siya atong ilhon nga matuod nga Dios sa atong kinabuhi. Kini nga bersikulo mga igsoon mo ni common kay nga verse ug kasagaran kayo pirmi nato ning madungog, no? Ug daghan usab nga mga tawo nga mao ni maghatag nila kusog, mao ni maghatag nila kadasig. Ang panultihon 3:5-6 mo'y tinubdan sa kahupayan taliwala sa malisod nga panahon. Mao ni mga bersikulo mga igsoon nga mahatag nato kadasig nga bisan pa man anaa nata sa pinakaubos nato nga kahimtang sa atong kinabuhi, makahatag kini natong paglaom, makahatag kini natong kadasig tungod kay nag-ingon ang Dios, salig kamo kanako. Mo lamang mga igsoon nga kini talagsaon nga tudling o passage nga dunay daghang itudlo kanato karon. Bahin sa kung kinsa ang Dios ug unsa o nato siya pagsunod. Kini nagpahinomdom kanato nga ang Dios mao'y nagkontrolar ug kita mosunod kaniya ug siya mogiya kanato aron molampos kita sa atong katuyuan sa atong kinabuhi. Kini mga igsoon atong dadon ug atong hinumduman nga kini pahinumdom nga atong gikinahanglan karon kanatong tanan. Mahinungdanon nga magsugod kita pagbasa nining maong pagtulon-an nga ato sabton usa kini kabasahon nga gitawag og mga panultihon, no? Tungod kay kini usa ka talagsaon nga basahon sa Biblia. Kini mao ang basahon nga nasentro nga kita makaangkon og kaalam. Makaangkon kita og kaalam og pagkinabuhi nga mahimo usab kita, nga mahimo kitang maalamon. Kung atong basahon ang pipila ka kapitulo nining maong basahon kini mga panultihon, makita nimo nga lahi kaayo siya. Dili siya susama sa uban nga mga bersikulo o basahon, lahi ang estilo, ang style niya sa pagkasulat. Unya ang natala nga tagsulat nining maong basahon walay lain kundi ang pinaka makinaadmanon, pinaka maalamon nga hari sa Israel, si Haring Solomon. Sumao ni mga igsoon, gamay background, si Haring Solomon bata pa. Unya gihatriyahan nag usa ka
responsibilidad nga dako kayo nga dili na tupong o mahimo sa iyang pangidaron. Mao naging gipangayo nagsulti kini ang Ginoo kun unsa man ang imong gikinahanglan kaya akong ihatag. Wala mangayo si Solomon og bahandi, wala mangayo si Solomon og mga daghang sundalo, wala mangayo siya bisan unsa mga igsoon na panayang gipangayo, bugtong gipangayo sa Dios, mao ang kaalam. Wisdom. Mao na gipangayo ni Solomon sa iyang pagabatan-on tungod kay magdumala siya sa gingharian nga gipasa sa iyang amahan nga si David. Dili mga igsoon nato nakita nga sa iyang pagpangayo og kaalam, dili lang kaalam ang gihatag sa Dios kundi gihatag na niya ang tanan niyang panginahanglan tungod kay misalig siya sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, wala siya maghinalig sa iyang kaugalingon. So bisan patuod ang tema nagdagani ni sa baong masahon ang kaalam sa kinabuhi. Apan ang tumong nining maong pagtulunan naglakip usab sa mga pahimatngon nga gihatag kanato sa Dios sa atong tawhanon nga kinaiya, mga igsoon. Ang dili pagkamaayo sa tao, nagisgot usab kini og mahitungod sa atong sala. Nagisgot kini mga pagtulunan nga ang pagkamaayo sa usa ka tawo, nagisgot kini mahitungod og bahandi, ang kakabos. Unya giapil ni mga igsoon nato sa mabasa kun ato mabasa kini tibuok nga panultihon, ana usab nanghisgot mahitungod sa dila sa usa ka tawo. Nasayod na kita mga igsoon nga kini atong dila mao nila kayo nga gabahin sa tawo. Kay ang matag pulong nga mugula sa imong baba pinagi sa imong dila, dili na gina nimo mabalik. Busa magbantay gayud kita mga igsoon kay kining atong dila usahay pataka lag istorya, no? So ang usab nga pagtulunan ang pagkamaayo sa tao niya, naasad ang kakabus, naasad ang hustisya, panimalos, panag-away, kahakog, gugma. Unya naasad giapil ni ang pagkatapulan. No? Mga kahigalaan, pamilya, mahitungod sa atong kinabuhi o kamatayon. So, ug atong tanawon halos tanan nga tabahanong relasyon gisgutan ug ang katuyuan sa pagtudlo nining maong basahon mao nga ang mga pagtulunan makatunan natong tanan. So ana nato mabasa nining basahon ng mga sa Proverbs o mga panultihon, makita nato ang daghang mga pagtulunan nga ato makutlo mga igsoon sa ato ang kinabuhi. Ang Hebreanong termino nining sa mga panultihon nining Proverbs nagkahulugan kini og usa ka pagtandi, comparison, no? O kini gigamit alang sa bisan unsang maalamon sa pagpahayag. Daghan mga sambingay, mga parabol usab nga gipamubo nining maong basahon. Kini mga sulat naglangkob sa daghang mga basahon o mga libro nga nagtudlo kung unsaon pagkinabuhi nga Dios nun. Excuse me. Pagkinabuhi sa Dios nun nga kinabuhi dinhi sa yuta ug unsaon nga makasiguro kita sa ganti sa umaabot nga kinabuhi. Excuse me. Gipasabot ay mga igsoon next life nato. Kaya nga atong kinabuhi din sa kalibutan mga igsoon nga atong ginaatubang, ang atong ginahimo, mao ni ang preparasyon nato unya ug madamlag. Inig-adto na unya nato dito sa atong buhi nga Dios. Mao na nga atong kinabuhi ang preparation, ang pag-andam dili didto kundi karon dinhi sa ato ang kalibutan nga gipuy-an. So doon na tayo mga pagtulunan nga atong mahisgutan mga igsoon. Magkutlo kitag tulo ka pagtulunan unya ang ikaupat ana resulta ato na lang ipawahi. Ang una ana ato makita mga igsoon ang giingon nga musalig ta sa Ginoo. Salig sa Ginoo, no? Ang ikaduha na ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Ikatulo na ilha ang Dios. Ilha siya. So mahinungdanon kay ning tulo ka punto mga igsoon kay ang resulta dinhi mao nga ang Dios na ang nagtrabaho o naghimo sa atong kinabuhi. So ang una ana salig sa Ginoo. Ang pangutana ana, nisalig ka ba sa Dios? Sa tanan dili lang sa pipila ka bahin sa atong kinabuhi, sa atong kahimtang, kundi musalig kita sa Ginoo sa tibuok nato nga kasing-kasing. Tungod kay siya ang nasayod sa tanan nga atong umaabot ug siya usab ang maghatag kanato og balaang tumong sa atong kinabuhi.
Siya ang tanan mga igsoon. Mao ni gingon sa panultiyon 5, salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa labutan. Kini usa ra gyud kayano kaayo nga pahayag apan lawom ug lisod kaayo nga sundon. Kay moingon ta mga igsoon nga pag magsalig kita sa Ginoo. Pero usahay mo salig ta sa atong kaugalingon. Dili ba tinuod na? Dili kay kamura na naghimo, dili lang sila lang naghimo as ako. Usahay makalimuta nga naa ang Dios nga nagkontrol sa tanan, nga naa ang Dios nagunit sa atong kinabuhi. Usahay mo salig ta sa ato ang kaugalingong panabot. Nakalimuta nga gisultian ta sa Dios nga salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Wala nato isil-sil sa atong alimpatakan kining maong pagtulunan, no? Matod pa sa Isaias 41:10, murag wala sa tong screen, ako lang basahon, nagingon din ayaw kahadlok, kay ako ania uban kanimo. Ayaw kabalaka, kay ako mao ang imong Dios. Ligonon ko ikaw ug tabangan ko ikaw. Ituboy ko ikaw pinaagi sa akong bugsanong mapaungaron o makusganon nga tuong kamot. Mao ni gingon sa basahon sa Isaias mga igsoon, nagbasalig, mao ni ang pasalig sa Dios nga dili kita mahadlok, no? Kun dili ta mahadlok, sa ato pa mo salig kita sa Ginoo. Atong saligan ang atong Dios tungod kay siya gamahanan ug labaw sa tanan atong timan-an ug dili nato kalimtan nga siya ang tag-iya sa tanan bisan pa sa atong kinabuhi. Ang Dios na pahinumdom kanato sa pagsalig sa tibuok nato nga kasing-kasing. Aron kita musunod kaniya sa iyang mga pagtulunan ug mutuman sa iyahang mga sugo aron kita makabaton ug malinawon nga kinabuhi. So sa ato pa og sundo nato kung unsa man ang gisulti kanato sa Dios, ang ganti nga ihatag sa Dios kanato mga igsoon mao na ang malinawon nga kinabuhi sa atong pagpuyo dinhi ning kalibutan na. Kay nasayod kita mga igsoon nga dili puro kalipay, lunlon kalipay, bisan kita mga Kristohanon, dili kita exempted niya ng mga kalisdanan, dili kita exempted niya ng mga suliran sa atong kinabuhi, kapait, katalagman, o uban pa, tungod kay kana adunay katuyuan ng Dios kung kita mahitungda niya ng panahon na. So atong timan-an mga igsoon nga siya ang nagkontrol. Ayaw kahadlok sa pagsalig sa wala mahibaw-i nga kaugmaon sa usa ka Dios nga nahibaw-an. Akong Osbon, ayaw kahadlok sa pagsalig sa wala mahibaw-i nga kaugmaon sa usa ka nahibaw-an nga Dios. So ang atong kaugmaon wala ta mahibal mga igsoon. Apan ang atong kaugmaon naa sa kamot sa Dios. Busaangay natong saligan dili kay nisalig kita kay wala ta masayod sa atong kaugmaon, nasayod kita nga bisan wala pa ta masayod sa atong ugma, ang Dios mo'y naggunit niya na. So angay natong saligan. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Ang pagsalig kanato sa Dios nagpasabot nga aduna kitay pagsalig diha kaniya nga tiunay. Nga kun unsa ang iyang gisulti iyang buhaton. Mutuman gayud siya, matinud-anon siya. Kung mao ni iyang gisulti kanato, iya kanang buhaton diri kanato. O kini nagpasabot nga kita nagtuo o mituo sa iyang integridad. Mao na atong gitan-aw mga igsoon ang pagkabalaan nga Dios, ang pagagamhanan nga Dios. Ang pagsalig kaniya sa tibuok natong kasing-kasing magapadayon o nagpasabot kini nga musalig kita kaniya bisan unsa pa ang mahitabo sa atong kinabuhi, malisod man o makuyaw man o mahayahay man. Mao na atong gikuptan mga igsoon. Kay dinhi ang pulong nga kasing-kasing naghulagway sa gidakon sa atong pagsalig sa Dios. Mao na na-involve ang ato ang kasing-kasing tungod kay nagagikan dinhi ang atong pagsalig sa Dios sa tinud-anay gayud. Nga kini ang mga pulong nagpaila sa sentro sa atong pagkatao. O maghisgot na kita kasing-kasing mga igsoon, ang pinakasentro na to, ang pinakasentro sa tao, mao ni ang atong kasing-kasing. Mao ni siya usahay magmandar na to, no? Kung musalig ka sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, nagpasabot nga ang imong gibutang, ang imong paglaom diha lamang kang Kristo. Ang imong paglaom, ang imong ugma, ang tanan, ug wala nay lain, imong gibutang diha ni Kristo. Ang pulong pagsalig dili nagpasabot sa desisyon sa pagsalig sa Dios. Apan usa-usab kini ka pasalig gikan nato. Usa kini ka pasalig sa atong paghimo ug pagbaton sa kinaiya sa
pagsalig. Lahi ang pasalig, umingin kag pasalig, ikaw nagpasalig ka, apan ang gingon dinhi, nga ikaw usab mo pasalig ug maghimo ug magbaton sa kinaiya sa pagsalig sa Dios. Klaro? No? Jirang na puno. Pasalig, pagsalig. Sa unang higayon sa pagsunod nimo ni Kristo, sa dihang gidawat nimo sa Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, naghimo kag usa ka desisyon, pagsalig sa Dios. Kini dili lamang usa ka pagpili nga naa lang nagpabilin sa atong hunahuna. Tungod kay nasayod ta nga si bisan kinsa nga nidawat ni Ginoong Hesus nga mahimo niya personal nga manluluwas og Dios sa iyang kinabuhi, gikan gayud sa iyang kasing-kasing kay siya mituo nga siya ang Dios ug wala na ilain. Mao na nga dili kini magpabilin sa atong una-una kundi kini mga buluhaton nga imong buhaton sa imong kinabuhi. Sudo na kay buhaton, kita kinahanglan nga aktibong mupili sa pagsalig sa Dios sa matag adlaw. Mauna ang ato ang buhaton. Matod pa sa Jeremias 17:9, no, wala gyapon na, ako lang basahon. Ningon din na sa Jeremias 17:9, note lang ninyo. Ug naamoy note na, no. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang ug hilabihan gayud kadautan. Kinsay makasabot niini? Mao ni gingon ni Jeremias, sa basahon ni Jeremias nga ang kasing-kasing mga igsoon labihan gayud kadautan. Malimbungan o limbungan ang atong kasing-kasing. Busa mag-amping kayo kita, magbantay kita, nga dili kita ang magpadala sa atong kasing-kasing, kundi dili kita ang mudala sa ato ang kasing-kasing. Tungod kay maunay atong kahagbungan, maunay may tumpawak sa bungaw sa kalautan, kung ikaw magpadala sa atong kasing-kasing. Daghang kay panultihon sa kalibutan, mga igsoon, mingon nga, follow your heart. Okay lang na, kung ang imong heart nasa Ginoo. Apan kung wala ang imong heart, ang imong heart to ani iha, to ani iho, unsaon na lang. So ampingan og magbantay kita mga igsoon, managing Jeremias ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanan, no? Labaw sa tanan, tanang butang, labaw gyud, labihan gayud kadautan. Matod pa sa Mateo 15, mao ni gisupport nining mga bersikulo mga igsoon, nagingon dinhi, kay gikan sa kasing-kasing mugula ang mga daotang huna-huna, pagpatay, panapaw sa lawayong paghilawas, paghawat, pagsaksi ug bakak, pagpasipala, daghan kayong mga daotan. Mao na makita nato mga igsoon nga dili gyud ta kasalig sa ato ang kasing-kasing, kundi dili mo salig ta sa kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Mao na may igsoon nga ang atong pagtulunan, una gyud sa tanan, musalig ta sa Ginoo. Ang ikaduha, anak, mao na nga, dili kita musalig sa atong kaugalingon. Ayaw og salig sa imong kaugalingon. No? Ang Ginoo nasayod man gyud. Nasayod gyud ang Ginoo nga ang atong kaugalingong panabot dili gyud kasaligan. Usahay kita nagtuo nga sakto atong gihimo, sakto atong ginuuna, sakto ang atong panabot apan sayop tungod kay nakita sa Dios nga ang ato ang panabot dili kasaligan. Ang atong panabot usahay kini dunot, hakog, self-centered. Muto mo ana, nahilo man mo. Ingon ni ana mga igsoon ang atong kinaiya, ang tawhanon nato nga kinaiya. O gusto gani muagaw sa pasidungog nga alang lamang kaniya. Usahay ganahan kay tang mingon ta glory to me. Og dili pa nako, dili ni mahitabo, og wala pa ko, dili pa akong ka-bright, ambot lang. No? Una-una agdi nagikan. Ang imong kusog, ang imong ka-bright, ang imong kagwapa og ambungan, kanang tanan gikan sa Dios. Mao nang wala tay maangko ning kalibutan na mga igsoon tungod kay una sa tanatong mahibawan nga kita lumalabay lamang. Walay magdugay nato ning kalibutan na tungod kay kiti temporaryo natong puloy-anan. Sa ako nang ginaingon, tua ang atong permanente nga puloy-anan. Busa samtang niya pataning kalibutan na atong andamon ang ato ang kinabuhi. Sa panultihon 3:5-6, akong balikon pagbasa, ningon dinhi salig sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa labutan. Sa tanan nimong mga dalan ilha siya og siya magtul-id sa imong agianan. So ang konsepto sa pagsalig ug pagsandig, no? Pagsalig, lean or pagsalig.
pagsandig. Adunay parehas ning kakahulugan pero lain-lain ni sila og atong tan-awon mga igsoon. Ang pagsalig nagpasabot nga ibutang ang imong kaugalingon sa hingpit nga kaluoy ngadto sa uban. Imong pagsalig lig-on nga pagtuo sa integridad o abilidad o kinaiya sa usa ka tawo o sa kabutang nga imong gisaligan. Mao na ang pagsalig. Unya ang pagsandig ang lean, no? Dili lang pagsandig kundi pagsalig usab sa usa ka butang alang sa suporta kana maghinalig ka. Moing kag mosalig ka sa Ginoo apan naghinalig ka nga ikaw makasandig nya na kaniya. Nga ikaw magsalig kaniya sa tanang mga panginahanglan nga iyang ihatag kanato. Usay angay natong buhaton ug dili angay natong buhaton. Makita na nato dinha, no? Bisan ato na nga gibutang ang atong pagsalig sa Dios, kita matintal gihapon sa pagbalik sa atong daan nga paagi sa pagkinabuhi ug pagsalig sa atoang kaugalingong salabutan. Sayon ra kay pagsulti mga igsuon nga, Lord, nisalig ko nimo. Mangutan nako, pila ra na ka minuto. No? Pareho tanan. Usay makalimot ta. Kaya usahay dili ta ka paabot kuno sa gyud ang panahon sa Ginoo. Doon natin mga pag-ampo nga natanggong, Lord, nagtumpi na akong pag-ampo, wagi ko nimo dungga, wala gi ko nimo tubaga. Nasayod mo mga igsuon nga mas labaw na sayod ang Ginoo kung kanus ka tubagon. Mas nasayod ang Ginoo kung unsay eksaktong pag-ampo nga iyan dawaton. Mas nasayod siya sa tanan. Mao na nga dili gyud na mahitabo nga kita mag-apura, mag-una sa Dios tungod kay ang Dios ang nag-una kanato. Dili kita. So makita nato dinhi ang Dios naghatag kanato og proteksyon pinaagi sa pagbadlong sa dili pagsalig sa ato ang kaugalingon. So kanay makita na nato, nahibawan nato. Nganong gituyo sa Dios nga kita dili musalig, nganong gisulti sa Dios nganong dili kita musalig sa ato ang kaugalingon. Kini mga igsuon gituyo ni sa Dios tungod kay kini ato di ay nga proteksyon. Proteksyon ni kanato aron kita makabaton og pabor gikan sa Dios ug sa tao. Kung ikaw musalig sa Dios dili sa imong kaugalingon, mao na ang atong mabatonan. Adunay pabor sa atong mga kaigsuonan sa katawhan ug labaw sa tanan makadawat kita og pabor gikan sa Dios. Ang Dios ray nahibalo unsa na siya, no? Ang pagsalig sa Ginoo walang pasabot nga dili nato gamiton ang atoang kaugalingong panabot. Dili na mao. Ato gihapon gamiton ang atong panabot mga igsoon. Mao ni ang angay natong buhaton mao ang paghimo sa atong mga plano uyon sa kabubuton sa Dios. Gigamit gihapon nato ang atong panabot apan uyon sa kabubuton sa Dios. Dili atong kaugalingon. Ug uban sa tanang posible nga panglantaw ug pag-amping sa pagpadayon sa atong mga tumong gamit ang tanan nga angay o saktong pamaagi. Mao na ang paggamit sa atong pagpanabot. Kay niingon man din nga ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Salabutan panabot maura na. Pero dili sa ingon nga dili nato gamiton. Kay ang Dios kabubuton sa Dios nga ato kining gamiton apan ang tumong o gamit niini ginahanglan nga naangay na sakto subay sa iyahang katuyuan sa atong kinabuhi. Daghang mga Kristohanon mga igsuon nga nagsalig gihapon sa ilang kaugalingong kaalam. Daghan na di na nato dili ko moingon nga dili Kristohanon apan ang mga Kristohanon, no? Nagsalig usab sa ilang kaalam bisan pa sila nga mipahayag na nga misalig sila sa Dios. Ngano man ingon ni ana ang tao bisan nahibalo na ta nakita na nato unsa ang gihimo sa Dios gipakamatyan ta ning Ginoong Hesus dito sa krus alang sa atong kaluwasan apan sa usa ka pamilok gikalimtan nato ang iyang gihatag nga sakripisyo alang kanato. Ingon ni ana kahaguka ang ato ang pagkatao ug ingon ni ana kahuyang ang atong panghuna-huna. Sa ang pulong sa Dios ningon nga ayo pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. So mao na nga magdala nato sa ikatulong punto nga nag-ingon dinhi nga ilha, no? Ningon din ha ilha ang Dios nga imong giya. Unsa may gipasabot nini sa maong bersikulo atong balikon pagbasa ang 5 ug 6 ningon dinhi
Salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa labutan. Sa tanan nimo nga dalan ilha siya. Ilha siya og siya magtul-id sa imong mga agyanan. So may gipasabot nini. Sa tanan natong pagabuhaton mga igsuon, unaha pagpangita ang Dios ug ilha siya nga siya ang nagdala sa atong kinabuhi kay ang tanan niya nga mga plano maayo. Ang pulong sa Diyos nagingon, unaha pagpangita ang akong katarong ug akong gingharian kay ang tanang mga butang nga nagakulang sa inyong kinabuhi, ako kanang idugang. Akong ipuno. So sa ato pa mga igsoon, wala na magpiyo ang atong Diyos, hindi natutulog ang Diyos. Nakita niya ang tagsa-tagsa na ito kakahimtang. O dili na killjoy, dili na siya daw nga Diyos. Ang Diyos manggihatagon, mahigugmaon, matinud-anon sa iyang mga saad. Mao na sa pag-ingon niya nga una pagpangita ang akong katarong o akong gingharian, kayang inaiya sa iyang pagka-Diyos. So atong ilon ang Diyos nga mo'y atong giya. Ang pagila sa Diyos mo'y makahatag ka nato og giya sa atong kinabuhi. Pinaagi sa pagsalig kaniya sa tibuok nato nga kasing-kasing, dili ang pagsalig sa atong kaugalingon. Ang pag-ila sa Dios mo'y magdala kanato sa katumanan sa iyang gitinguha nga ang iyang mga katawhan maghinalig kaniya alang sa kahimayaan sa iyang ngalan o usab paghatag kanato og kahibalo nga kita makahimo og maalamong desisyon subay sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Klaro ba? Akong usbon. Klaro? Adi na nako usbon. Okay. Atong balikon pagbasa. Unsay giingon? Bersikulo 5 ug 6. Palihog ko sa screen. Atong dungan ng pagbasa mga igsoon. Kay basi nakalimot na mo. Oh. Sige. Ang bersikulo 5 na giingon, salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan. Sa tanan nimong nga dalan ilha siya og siya magatulid sa imong agianan. Nan kun musalig ka sa Dios kinahanglan ilo nato ang atong gisaligan. Og panalitan adunay tawo muduol kanimo, muhuwam nimo one. Pagpatasan o padak-an. Pagtanan nato 100. Wa ka kaila. O kado na siya pasalig nga ihatag kanimo, mingo ka unsaon man ako pagsalig nimo nga wa man ko makaila nimo. Mao na mahinungdanon jud kayo ko ilha kung kinsa ang imong kasaligan o kinsa ang imong saligan. Karon og tataw man klaro kayo nga kita nagkinabuhi ubos sa landong sa grasya sa Dios, nakaila kita kung kinsa ang atong Dios. So inton sisa nang atong buhaton, ato siyang ilhon, nya ato siyang saligan. Mao na ang buhat sa mga Kristohanon mga igsoon. Kung musali ka sa Diyos, ilha siya sa tanang butang, kay siya ang mugiya kanimo sa saktong dalan sa imong kinabuhi. Mao na ang pag-ila ka nato. Kinahanglan kita musalig sa Diyos alang sa kalampusan, musalig sa iyang mga saad, sa iyang pulong ug labaw sa tanan, sa iyang mando ug sa iyang providensya. Tungod kay wala gayud magkulang ang Diyos kanato sa tanang adlaw sa matag higayon sa atong kinabuhi, wala gayud niya pasagdi ang tao. Muingon ta nga natay problema karon. Usay wala nato tanawa nga atong problema karon mao gyapon ang problema nato ni atong 1900 sa irog-irog. Nagbalik-balik nga naman. Tungod kay wala pa ta makat-on. Pero bisan pa man ni anak mga igsuon dili na sa ingon nga ang atong pagkagahi og ulo ang akong gipasabot dinhi dili ang kagahi sa atong ulo kundi ang kahumok sa kasing-kasing sa Dios. Sa pagtabang kanato, sa paghatag kanato og kaygayonan. Kung musalig ka sa Dios, ilha siya. O kinahanglan nga musalig kita kaniya sa tibuok nato nga kasing-kasing. Ingon nga pagsalig sa Dios, maghatag kanato og kusog sa pagbatok sa mga tentasyon. Mao ginay ato ang gunitan. Kay dili ta kahibaw nga kanang tupad nimo mao nay tentasyon. Ay dili na ang tao nga imong tupad ha. I mean, among gipasabot mga igsuon kaning buhat sa kaaway dili ta kakita.
Naara si imong tupad, dili ka nang imong tupad nga physical, no? Awayon niya mo din na nagabot sa inyo. Ang gipasabot ang kanang kaaway grabe kay na muhatag limbong. Mao na nga ang atong pagsalig sa Dios maghatag kanato og proteksyon, maghatag nato og kusog, pagbatok sa mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Ang Dios mao nagkontrol sa tanan nga mga panghitabo kansang kabubuton gikinahanglan alang sa tagsa-tagsa nato kakalampusan. Kung wala kini ang tanang mga huna-huna sa tao ug ang tanan natong mga huna-huna ug mga gipangandoy kawang lang. Kay kung wala ang Dios sa atong kinabuhi, wala gyud tay mahimo. Mo na giyon sa pulong sa John, apart from Him, we can do nothing. Walay maakumplisar, walay mahitabo, walay mahimo, ug walay sangputanan. Mao na nga gikinahanglan gayud nga mosalig kita sa Dios. Ug ang atong paginalig sa atong kagalingon mahimong babag sa atong laraw sa pagpasakop sa Dios. Kung mosalig kita sa atong kagalingon mga igsoon, una ka na mao nay barrier, mao nay dako kayo nga paril, mao nay nag-ali kanato, tali ngadto sa Dios ug diri kanato, mao nay nag-uwang kanato nga dili kita makaduol sa presensya sa Dios tungod kay kita naginalig na sa ato ang kaugalingon. Mao na ang tinuod mga igsoon nga mahitabo gayud kung kita mosalig na sa ato ang kaugalingon. Ang atong paghinalig sa atong kagalingon mahimong babag sa tanang butang ug panalangin nga ihatag unta sa Dios diri kanato. Sama ni anang usa ka iro mga igsuon, no? Pamilyar magid mo anak kanang iro o itoy ba? Dadon ganina sa klinik, patambalan nimo. Unya labi nag muhambat, masuko, butangan gina siya trumpa. Kaila ba mong trumpa? Kana bang Elizabethan cooler, no, gitawag nag Elizabeth. Basin gikuha sa nasangalan ni Queen Elizabeth, no. Naasid siguro na siya trumpa sa una. No, ang kaning iro butangan na mga igsuon. Ngano man? Usa na para di mo paak kun unsa may imong i-administer nga tambal. Unya kanang iro wa gid taon kay baw nganong gibutangan siya na. Nahaso lang yang kinabuhi. Gisamukan siya siyang kinabuhi, naglisod siya siyang kinabuhi, sama usab kanato nga mo sa gubang niya ng mga kalisod, wala takahibalo, nganong gihatag na sa Dios, nganong ato nang nasinati. Sama nining usa ka iro ang gibutangan anang kular. Apan dunay katuyuan mga igsuon, no? Adunay kay mahinungdanon kayong katuyuan kining maong kular nga gibutang sa usa ka iro, usa ka itoy bakaha. Tungod kay ang maong kular mo'y nagpugong kanila sa pagpasakit sa ilahang kaugalingon. Kayo panalita ng iro, doon ay sama, di mo gipatambalan, gidala ni mo sa doctors, si doctors, kanang animal clinic, ganun na, hospital naman yun. Clinic, tambalan na sa mga veterinaryo. Palitan doon na siya isamad mga igsoon, kung dili nabutangan og kular, sigihan na nila og tilap. So dili maayo. Mao na nga dako kayo na siya og gamit sa usa ka iro, nga doon na siya gibutang nga kular o kahasol o babagha, no? Tungod kay adunay katuyuan alang kaniya. Mao na mga igsuon nga ang kining mga butang nga nagbabag kanato mao ni nagpanalipod kanato sa dili maayo nga mga panghitabo. Moingon ta ngano man Lord nga imo mo kong gilisod-lisod? Wa man ka maglisod-lisod. Ang imo rang kaugalingon imong gilisod-lisod kay ang Ginoo dili mo hatag nimo sa kalisod. Ug ganaam gani kana niyang kanta nga ang gipangita sa Dios kanimo ang katagbawan, ang contentment nimo tungod kay wala na nga dili makita sa Dios kun unsa ang nahitabo kanimo, unsa imong kahimtang. Nakita niya gikan pa sa sinugdanan sa wala pa taning kalibutan hangtod sa katapusan kay ang Dios wala gayud mo usab, wala mabalhin, naggikan pa kaniadto hantod karon ug hantod sa umabot magpabilin siyang Dios nga matinud-anon sa inyong kinabuhi. Sumao na nakanindot sa atong Ginoo mga igsuon. Matod pa sa penultihon atong balikon pagbasa nagyo siya salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Dili na ingon nga pikas lang, dili na ingon nga katunga lang, apan tibuok nimo nga kasing-kasing ug dili gyud ta magsalig sa ato ang kaugalingon. Sa tanan nimo nga dalan
Ilha siya og siya magtulid sa imong agianan, nagipasabot ni mga igsoon. Ang tanan nato nga pagabuhaton, ang tanan nato nga mga plano sa atong kinabuhi, atong isalig sa Dios. Kay kung maunay atong buhaton, matunay ang atong pagkinabuhi ning kalibutan na isip mga Kristohanon, ang Dios ang preparar sa atong tulid nga dalan ngadto sa kalampusan kung ikaw dili magisalig sa imong kaugalingon. Labaw sa tanan ug imong ilhon ang imong Dios. Mao na ang magdala kanimo ngadto sa tulid nga agianan sa kinabuhi. Ang Dios nahibalo na mga igsoon sa imong kaugmaon. Labaw pa sa imong nahibaluan. Gitugutan niya ang mga babag sa dalan ron dili ka masimang gikan sa iyang labing maayo nga plano. Nakabantay ba mo nga nindot na kayo ang atong plano? Atong plano ha? Ang word ana atong plano. Nindot na kayo, doon na natin daghang mga assessment, daghang natang mga gipanghimo nga mga future good, no? Mga unsabi kitawag ana kanang atong hanay na tanan, no? Sana possibility studies, ana pa diha, no? Social studies, uban pa nga studies. Nakaingon ta nga nindot na gyud ni, mao na gyud ni. Mo ni kabubuton sa Ginoo pero dili dai imong kabubuton, no? Ang Dios na hibalo mga igsoon sa atong kaugmaon. Mao na nga dili gyud mahitabo nga walay babag nga mahitabo sa atong kinabuhi kay tungod usahay atong unahon kun unsa man ang atong katuyuan. Kung unsa man atong nahuna-hunaan, kung unsa man ang ato ang nasa atong huna-huna nga mo'y insakto apan nakita sa Dios, mao na moingon ka, kiljay ning Ginoo. Lord, nahapit na mo gid at kumuda og luto. Hindi tawan ang labot ang luto ha. Wa na labot basi mo tuo mo. Ay mo apila na. Gamay na lang kat narambol. Dili na mo mga higsoon kinahanglan mo tuman kita. Magpasilong ta sa landong sa grasya sa Dios tungod kay unaa kaniya nang dapita mga igsoon ang pinaka-safety nga lugar nga pagapuy-an nato ning kalibutan na anaa gyud taliwala sa iyahang kabubuton. Muguwa na ganita na sa ato pa ato na nang kabubuton. Kung unsay mahitabo nato sa gawas kabubuton sa Dios, ato nang kabubuton. Mao na pinaka-safety, pinaka-sigurado nga dapit nga atong pagapuy-an, atong pagabarugan o atong ikinabuhi nga kinahanglan ang atong kinabuhi anaa gayud sentro sa kabubuton sa Dios. Ikaw nahibalo nga mas lawom nga pagkasabot kung giunsa niya pag-ayo. O atong masayran din ni mga igsuon nga ang Dios nahibalo sa atong kaugmaon kaysa imong nahibuluan o gitugutan niya ang babag sa dalan o dili ka masimang gikan sa labing maayo nga plano. So imbis nga magpadala ta sa kaluoy sa atong kaugalingon, kay usay maluoy man ta sa atong kaugalingon, luoyan na nako nga usar may akong auto. No, maluoy ta. Di na lang kumuhisgot akong igsuon kani panaw na ra ba taon to nga kuyog ni mag-drive tog auto. Nya mingon siya, so may plano sa Ginoo. Tinuod ba na yang gingon nga seek ye first. Yung ako in town, nakig-hits ra. Nakisakay lang kay wa gani pliti. Makayon ko ba nga, naragyo di ay sa tao, no? Kanang ipulong nga contentment. Kung kontento ka sa imong kahimtang, una ako, nganong naa ka diha, nganong naa ta dinhi, kabubuton ka na sa Dios. Tungod kay aduna say katuyuan sa atong ugma o sa atong umaabot. Kung atong yung hunaon maging suon ko wala ta masayod sa umaabot, ato isalig sa Ginoo. Ngano mo salig man ta sa atong kaugalingon wa man tay nahibaluan. Gingon sa dinhi. Ato sad mahibaluan nga siya naghimo kun unsay maayo alang kanato. Ug siya naghatag kanato og panalipod ug gigiyahan kita niya sa dalan nga atong padulngan. Ug dinhi ato makita nga ang Dios kasaligan nga giya. Siya ang guide, no? Gingon man na din ha sa pulong. Matod pa sa Salmo 4:10 nag-ingon din ha. Salmo 4:10 nag-ingon, hilom kamo og ilha ninyo nga ako mao ang Dios. Gibayaw ako taliwala sa mga nasod. Gibayaw ako dinhi sa yuta. Ningon ang Ginoo, stop. Hilom. Hinoon ilha ninyo ako, mao ang Dios.
Mao na gisulti kanato sa Dios mga igsoon. Ang Dios kanunay nag-awhag kanato sa pagsalig kaniya sa tibuok nato nga kasing-kasing. Matod pa sa Isaias 40:31, ako lang basahon gyapon. Ningon dinhi, inot lang Isaiah 40:31. Ningon dinhi, apan kadtong naghulat sa Ginoo, magbago sa ilang kusog. Sila manglupad pinaagi sa mga pako sa mga agila. Sila managan og dili kapuyon. Sila manlakaw og dili mga luya. Ingon niya na ang pagsalig nato sa Dios, mga igsoon, bisag unsa pa kalayo sa atong panaw, sa atong kinabuhi, dili kita kapuyon tungod kay ang Dios ang naghatag kanato og kusog. Siya ang naghatag kanato nga kita makalahutay sa tanang kahimtang o sitwasyon sa atong kinabuhi dinhining kalibutan na tungod kay aduna siya kay tuyuan sa tagsa-tagsa kanato nga mao ang kaugmao nato nga diin ang sangputanan mao ang atong kaluwasan. Sa Hebrehanon 10:23, inot lang, kay daghang kong wa mabutang dito sa frontier. Ningon sabi ni sa walay pagsibog, pangusga nato pagkupot ang paglaom sa atong gituhuan, kay kasaligan siya nga nagsaad kanato. Siya ang nagsaad, siya nga kasaligan, siya usab ang mutuman og muhimo nini. Iya kini pagabuhaton sa atong kinabuhi mga igsuon tungod kay ang Dios musaad dili gayon niya pakyason. Dili kini pareha nato musaad, saad lang, salig lang ayaw lagtuo, no? Maayo kita mo pasalig. Pero say pakyas. Mao na nga, mao kini ang kahulugan sa pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo. Og nagpasabot kini sa pagsalig sa Dios sa tanan nga mga nanghitabo sa kalibutan og sa tanan nga mahitabo pa future sa atong kinabuhi. Sa tibuok natong kasing-kasing musalig kita sa Dios. Atong isalig sa Dios ang atong kinabuhi tungod kay matod pa sa ikaduhang Timoteo. Inot lang gyapon. Daghan akong utang ninyo. Sige. Kaduhang Timoteo 2:13 nag-ingon, kung kita dili matinumanon, siya magpabilin nga matinud-anon kay siya dili man makalimod sa iyahang kaugalingon. Ingon ayana ang nature, ang kinaiya o kinaiyahan sa atong buhi nga Dios. Dili kita kasaligan mga igsoon tungod kay dili kita matinumanon, usahay matinumanon mapuda ka diyotra, no? Dili na nato forever. Pero ang Dios mga igsoon nagpabilin, matinud-anon, matinumanon sa iyang saad diri kanato. Dili gayon niya pakyason tungod kay mao kana ang iyang kinaiya. So magpasalamat gayon kita mga igsoon. Nining maong bersikulo nga naghatag kanato mga pagtulunan nga daghan kayong atong makutlo nga dili na nako mabatbat ang tanan. Ang mga mahinungdanong butang nga atong timan-an nga siya kinahanglan salig kita kaniya. Nga dili kita magsalig sa tuang kaugalingon. Kinahanglan mga igsuon nga kita matinumanon kung unsa man ang kabubuton sa Dios diri kanato. Dili kini mahitungod sa unsa ang atong nahibaw-an, kundi kinsa ang atong nahibaw-an. Kinsa siya. Ug dili usab kani mahitungod sa atong desisyon kundi ang atong dangatan, ang atong sangputanan sa atong pag-ila niya. Aduna gayud kitay maayo nga sungputanan sa atong kinabuhi. Glabaw sa tanan dili ni mahitungod sa atong nakita. Dili ni mahitungod sa atong nakita kundi kun unsa ang nakita sa Dios diri kanato. Mao na ang mahinungdanon mga igsoon. So agi og application mga igsoon sa atong pagkinabuhi diha ni Kristo. Kinahanglan gayud nga atong tumanon kung unsa man ang iyang mga kasuguan. Nga kinahanglan mo salig gayud kita sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing. O maghisgot kita tibuok ng kasing-kasing sa akong nanggikaingon ang tanan. Wala kay ibilin
Tungod kay mas nasayod ang atong Dios sa iyang pagkabuhaton sa atong kaugmaon. Ang pagsalig sa atong kaugalingon may mahimong babag nga kita makaduol ngadto sa Dios. Busa giingnan kita niya ang pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan dili na angay nato nga buhaton. O kita usab kinahanglan gyud makaila kita. Kung kinsa ang Dios nga atong gisimba, kinsa ang Dios nga atong gialagaran, kinsa ang Dios nga atong nailhan, atong ilhon nga ang atong Dios matinud-anon, matuod nga Dios balaan gamhanan ug tag-iya sa tanan ug siya ang nagkontrol sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi. Unsa may atong pangitaon pa mga igsuon kun ana natong tanan? Mawagtang mga ang tanan na panang Dios magpabilin kanimo ana lang gyapon kanimo ang tanan. Tungod kay siya ang gigikanan sa tanan. Sa dako niyang gugma diri kanato, nagkulang kita mga igsuon tungod kay kita naglunang. Ang mga katawan naglunang sa sala sa kalibutan. Ang plano sa Dios, papason ang tanan. Apan nagpabilin na yan dakong gugma diri kanato nga diin iyang gipadala si Ginoong Hesus diri sa kalibutan, gisakit, namatay, tungod og alang kanako o kaninyo. Iya kining gihimo tungod sa iyang dakong gugma diri kanato. Tungod kay nang atong mga sala mga igsoon na kinahanglan og dugo. Mahinlo nga dugo nga ibayad sa sala nga atong nahimo ug walay lain nga makahimo niya na kung dili si Ginoong Hesus. Wala naman tay mahimo so naghimo og plano ang Dios nga amahan. Kay kinahanglan man nga usa ka tawo nga perpekto ang makahalad sa maong hamili nga dugo. Iyang gipadala ang iyang anak diri nahimong tawo aron mahimong sakripisyo alang kanaton tanan. Kay ang pangandoy sa Dios sa iyang kasing-kasing nga moabot man ang takna sa katapusan sa atong kinabuhi. Kitang tanan mauban ngadto kaniya. Tungod kay nangan wala mangandoy ang Dios nga dunay usa malaglag kaninyo ug kanato. Ang iyang gitan-aw mga igsoon nga kitang tanan uban kaniya ngadto sa gingharian, ngadto sa paraiso, ngadto sa iyang puloy-anan didto sa langit aron kita magpuyo nga malinawon, malipayon uban sa atong buhi nga Dios. Amen. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe imong gihatag, Lord. Salamat usab Ginoo, Lord, nga wala nimo tuguti nga among salabutan mo imputig babaw sa among kinabuhi. Salamat sa imong mensahe Ginoo Dios. Nga ikaw gayud ang Ginoo nga namong ilhon. Nga ikaw ang Ginoo nga naghatag og maayo nga kagmaon sa among kinabuhi. Amo kang giila o Dios. Nga Dios nga gamhanan, Dios nga balaan. O usab nga Dios nga motubag sa among mag-ampo. Salamat ang kahaponon, Lord, nga imo kaming gidala din ni mong dapit. Nga sa makausap ang makabati kami sa imong pulong. Ug nagampo ako Ginoo God. Nga ang mensahe nga imong gihatag nining kapunon dili ako kun dili gikan kini kanimo Ginoo. Ug tuguti amahan nga makabaton kami niini Ginoo Dios nga maamong masabtan ug among mahibaluan ug amo kining ibutang sa among kasing-kasing ug giaplikar sa among kinabuhi sa matag adlaw. Salamat Ginoo sa imong gugma ug grasya Ginoo God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Ginoong Hesus. Iyang pag-ampo sa ngalan ng Ginoong Hesukristo, among Diyos manuluwas. Amen ug amen.